May adlaw katawhan sa Dios, Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuwad, guban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Maghatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ikakawag unom nga Domingo sa ordinaryong panahon. September 30, 2025. Ang ebanghelyo atong pagkabasahon ug pamalandungan karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nagkaduol na ang mga adlaw nga si Jesus hapit na mokayab sa langit, may hukom siya pag-adto sa Jerusalem, may padala siya og mga sinugo nga naguna kaniya nga nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan nagdumili ang mga tawo didto sa pagdawat kaniya, kay dayagman ang nagpadulong siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod niini sa mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, moingon sila, Ginoo, buot ka ba nga musugo kami og mag-ulan ug kalayo gikan sa langit aron malaglag sila. Si Jesus milingi ug gibadlong sila ug gipadayon sila sa paglakaw ngadto sa laing balangay. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. May adlaw kanato ang tanan, mga igsuon gud ni Kristo. Akong pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan nga naminaw karon, labi na sa ato ang mga higala nga mga masakiton diya sa Mars MC, Medina Hospital ug Faith Hospital ug MUMC Hospital. Nga sa ato ang pagduaw sa atong mga igsuong masakiton, ato ang nakita nga bisan pa man og kanang naay mga request nga sa gabi ng dako, pero tungod lagi kay mas nangailangan man ang maong pamilya, ang maong pasyente sa ato ang pagduaw, pagampo, pagdihog kanila. Sige lang kay tungod kay kini usa man ka sakripisyo, an act of sacrifice para sa ato mga minahal na mga igsuon, labi na sa mga igsuon natong masakiton. Hinaot pa unta nga bisan pa man sa ato ang mga limitasyon nga dili nato dayon matugunan tungod lagi pud sa daghang mga request. Hinaot pa unta nga naa diya ang pagsabot o na po diya ang paghatag o kanang extreme tolerance sa maong sitwasyon. So kagabi gikan kita sa mga nagdihog kita sa Mars MC o sa Medina Hospital. Nakita na ko bang bisan pag ulan, bisan pa og kanang matawag bitaw nga kanang gabi na, pero tungod gitawag sa pagpangalagad, kita ubos inyong sulugoon naning kamot usab mabuhat ang atong maong responsibilidad isip ospital sa hospital chaplain, no? So kani ako ni siyang gisaysay tungod kay aron usab nga ang ato ang mga pamilya sa mga maong mga pasyente nga makasabot pud nga dili din ta makaabot dadto sa mga ospital kay naa man pud tay laing mga pasyente nga atong gitagaan o pagtagad. Mga igsoon ko na ni Kristo nga atong ebanghelyo karon nindot kay nga nagpinundom kanato, no, na kanang bitong si Jesus sa dili pa ta siya mobiya uban kanato dinhi sa kalibutan, iyang itagaan og dako og panahon ang iyang pag mission pa sa o mobalik pa unta dito sa Jerusalem to preach the good news, to give more time with the people. Pero mao lagi na maging mga pipila ka mga tao na bisan pag-unsa kanindot ang imuhang tumo og tuyo sa pagpangalagad, sa pagsangyaw sa mayong balita, dili yun na totally ma-please og sila mao na nga bitaw dili na to sila makaingon bitaw nga bisan pa og nindot atong intention sa pag-adto ta ng lugar nga na dili mo nila totally nga nadawat ang pagsangyaw ni Jesus. Mo to nga ang react og dili maayo mao ang mga tinun-an ni Jesus nga ilang tang paulanan og kanang kalayo. Kay kabalo man sila nga si Jesus as is not an ordinary person. Mao na nga gilantaw nila nga in one way of kanang pag-revenge or pag-retaliate sa rejection na ilang nasinati, ilaon tang buhaton maon kay. Pero si Jesus dili niya ipamugos ang maayong balita. So be it, kung mudawat ka, okay mood kung dili ka, as long as ang freedom of free will, the greatest gift of God to humanity, ihagya pong gipadayon ba nga wala bitaw niya ipamugos ang maong butang, kung dili kita gitagawan niya kagawasan, kung kita mudawat ba sa pag embrace sa good news na iyang gisangyaw or to reject o dili pagdumili sa pagdawat niini.
nindot kayo nga pinumdum ka ito mga igsoon. Nga everything from the very beginning, sa pagbuhat sa Ginoo ni kalibutan, everything is good. Pero sa dihang kitang tao nga naginahinay o kana bitawng abuse atong freedom and free will, na wala na kita mintuo sa Ginoo, wala na kita totally nagpalandong sa kabubuton sa Dios, mo ni hinungdan nga kita na ning naginahinay pug palayo kita sa Ginoo. Mao na nga bantayanan nato nga atong pag-abuse sa pagpalandong nato, no, sa ato ang gusto ug kita nga nagbutbuot na lang sa ato ang kinabuhi. Nga sama sa mga tao sa atong ebanghelyo karon dito sa Jerusalem, imbes inta nga ilahang malipayon sila, mahimuot sila nga pagaduawon ug balik sa Ginoo, nganuman nga mura man nood sila og kanang nagpanuko og kanang wala man nila gi-welcome ang living presence ni Jesus. Tungod lagi siguro madisturbo na po ang ilahang mga di maayong binuhatan, mawala na po ang ilahang matawag nato nga nindot unta nga mga gusto o kanang mabuyag na po silahang mga personal nga plano, which is not in line in accordance to the will of God. Mao na nga, as we celebrate also today the feast or memorial of Saint Jerome, usa ka pari, usa ka doktor nga mao'y nag-translate sa atong Biblia from original text niya ngadto sa Latin. Kana bitong bisan pa og unsa di ay ka dali na masabtan ang word of God, pero kung ang tao gani dili ganahan mo sabot, magpabilin niya pun siya nga gahi og ulo og masupakon. Mao bitaw na nung kung kaniadto sa iyang original text, not everybody can read, can interpret, and can give his personal understanding and interpretation about the Bible. Pero sa dihang karon, mura bitaw na put into context na ang Biblia, nanay Bisaya, nanay Tagalog, nanay English, nanay kadaiyang mga lingwahe. Sa to pala unta, mas dali unta na to mga tao ang pagsabot niini o atong ma-apply sa atong kinabuhi. But despite of that, nga bisan pagpunsa kadali nang siya masabtan, kung ang tao gani dili ganahan mo sabot, magpabilin siya gahig ulo o kanang tig-a iyang kasing-kasing. So nindot kayo nga pinumdum kanatong mga igsuon nga bisan pa o ganang totally nimo mabasa na ang Biblia, mahuman na nimo basag balik-balik, kung dili gyapon ka magpatuo sa pulong sa Dios, wa gyapon kay masabtan ug wala gyapon kay makatunan sa kinabuhi. Pauna nga bantayanan kani siya nga realidad sa tuang kinabuhi karon, nga bisan pa og kapila natan nagsigi og basa sa maayong balita, kung dili ta ingon bitaw nga mapaubsanon nga mo mamalandong niini ato ani siyang i-apply sa tong kinabuhi, mao na nga wa gyud kabag-uhan sa tuang kinabuhi. Magpabilin na gyapon tang makasasala, magpabilin gyapon tang gahikulo, magpabilin gyapon tang nga dili mo tuo sa pulong sa tong langit nung amahan, pinaagi diya sa pagbasa sa maayong balita. So sama sa ebanghelyo nato karon nga ang Ginoo na mismo ang mihimog inisyatibo nga mopaduol siya kaugalingon ngadto sa katawhan, pero katawhan pod mismo ang magdumili sa pagpalayo og dili mo recognize kaniya. Gibuhat na tanan sa simbahan kung unsa ang pwede niyang mabuhat aron ipaila ang Ginoo. Pero kita po sa mga katawhan usahay ang mag-ingon pod og no, mao na nga bantayanan nato nga unsa pud ka nga atong kakulangon, unsa pud ka sa part nato nga nagdumili kita nga wala nato gidawat o gi-welcome si Jesus ato ang kinabuhi. Bandayanan nato na mga igsoon. Hinaot pa unta nga it doesn't mean na you have full knowledge about Jesus, ikaw magsalig na ka nga mahimo kang maayong tao. No. Kung ikaw tinuod bitaw according to Socrates, to know but not to do is not yet a knowledge. Mauna nga bisan pag unsa ka fully equipped kahit nahibalo about sa mga pagtulunan ni Jesus, pero kung wala din mo nag-i-apply sa imong kinabuhi, wala yapon ka nakaton. Mauna nga i-apply nato ang principle sa philosophy na to know but not to do is not yet a knowledge. Mauna man ang kamot kita kung sa atong mga nakatunan sa kinabuhi ato pa sa hubaron diya sa atong kinabuhi. So mga igsoon gud ni Kristo, hinaot pa unta nga sa tanang mga naminaw nato karon diha sa mga Pulot Elementary School, daghang salamat sa inyong pagpaminaw diha sa Mars MC, diha sa Mercury Catadman Branch ug sa atong mga higala diha sa Manila ug sa ato ang mga kaigsuonan o mga
mga higala nga naminaw karon asa man mo napita, maayong adlaw ug God bless kaninyo. Maigsuon din nila kukutob. Ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulaan ng tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansa ang dahon dili gayud malaya ug tempo sa timbunga muhatag siya maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kitang tanan na nakadungog og gipamalandungan makatabang kini sa pagkinabuhi nato nga balaan na maoy magdala kanato sa ato ang gitingwa og padulngan ang gingharian sa langit na gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon, ugma na usab uban sa pangama sa atong mahal nga birhen na si Santa Maria natong gitawag dinhi sa misamisnon nga birhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw ug God bless kanatong tanan.